dagang salamat ikaw niya sumar so karon matud ta sa kang brother o order. Order kay ganina ra ka nagpanikat ikaw sunod. Okay. Okay, usa ka defensor Adventista mangutana sa negative. Go ahead, brother Order. At kung pangutana nga ito karang Brother RJ. Okay. Maingon man siya kaganina kung nabati lang. Kadali lang. Bawal mangutana basta dili pakita ang naong kay di ako makita kung sa nakakagwapo karon. Ha? Bro, nahiwi. Eh, di sa ko pakita, bro, ginahiwi. Naglaba. Kala. Sige lang, yan, may paglaba ka. May budak ko. Padayon. Kaya akong pangutana mo ni. At ito ba ang Brother RJ? Ingon man ka kaganina, nabatian ako sa inyong debate ni Juan, Brother Jerry, na ang SDA nangiskwat na sa pulong Katoliko. Unya, ang akong pangutana mauni, may ikapakita ka ba nga preferensya na ang RCC mao ang original nga Katoliko? May ada kay kapakita o wala? Naa. Ano akong pangutana, sir? Naa. Sige, pakita. Basta. Naa lagi. Sige, minaw ko. Okay. So kung naa, tuo ka. Magsikag, iyong naaw niya. Okay? Encyclopedia Britannica. Nag-ingon ha, pagtawa. Ah. Original Catholic. Ayaw ibutang ang imong pulong diri sa tawag anang kasaysayan. Original Catholic. Mr. Moderator, pahiluma sa ayaw ibutang ang imong pulong din kasi kung unsa nabutang dinhi mo na ang imuhang tuuhan og sabton. Ani Okay, Roman Catholicism. Okay, para ato gining tawag ining basahon niya. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure traces its history to the College of Apostles in the 1st century AD. So, ang iyang kasaysayan ma-trace or tawag anang masubay sa 1st century AD. Karon, kinsa may magtutukod anang maong iglesia kay para makaingon ta nga maoy gitawag og original. The World Almanac in Book of Facts edition 1999. Pag ingon Book of Facts, naaray diferensya sa unahuna ang mga tao nga mosupak ani. Ato ang tawag ining basahon naa sa page 692 nag-ingon, Roman Catholics traditionally founded by Jesus who named Saint Peter the first vicar. Natubag ang pangutana. Okay. Next question. Okay, salamat sa tubag na pangutana. Wala ko'y nabati nga niingon nga RCC is the original Catholic. Sunod na pong pangutana. Mr. Moderator, excuse me Mr. Moderator. Excuse me Mr. Moderator. Mr. Moderator, excuse me. Excuse me Mr. Moderator. Kadali lang. Daan ako nagsulti ganina nga ang imong pulong ayaw isuksok diri sa libro. Ang giingon sa libro si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika. Ang iyang kasaysayan matrace padulong dito, wala man ko ni object ni ako ang gikuha sa moderator. Paminaw, ako may speaker. So minaw ka sa ko ang tubag. Kung nahalangan ka di tawag anang agwantahan na sagud na bahalag. Nakulbo-ulbo na nang kainit. Ikaw may ang dili pwede mo objection do ang nangutana. Wala tong rules pero ang rules na to tanang tubag sa mga speaker ato na tubag sa bot na ayaw na lang paghatag o either positive o negative comment. Diretso na lang sa imong pangutana. Ana lang na bro. Okay sir. Sige. Sige, ikaduhang pangutana. No. Ang akong ikaduhang pangutana mo ni. Ang mga referensya nga imong gigamit, pangutana ko unsay relihiyon sa mga nagsulat ni ini. Okay.
tubag, every references na ana sila mga contributor. Onya ang publisher dili na sila pwedeng mudawat og mga information nga butbot. Kay kung mudawat na sila information nga mga butbot, nga una ang ilahang libro. So di gid na pwede nga ang ilang dawaton is biased. So kadto mga information makatoliko man o sa dili ang author, as long as ang mga ebidensya ni resulta ngadto sa proof na anay proof nga maoy gisulat sa libro, regardless og unsa relihiyon anang gituuhan nila, mao to yung kamatuuran. Wala magtan-aw kung unsay tawag anang relihiyon anang kanang gitawag og kanang author ana. Ang point is ang publisher nga tag-iya sa encyclopedia ni uyon nga kanang maong iyahang gi-contribute nga dokumento or tawag ining information reliable at the same time factual. Aman na akong pangot at tubag. Okay. Last question? Okay, last question. Karon kay religious man ang giisgutan. Ingon man ka reliable ang mga information nga gibasa sa imong references. Kay niya man ta sa religious. Matudlo pa nimo ang gisulti sa references diha sa bersikulo sa Biblia. Matudlo nimo dili tubag. Okay, tubag. Remember nga ang Biblia naglatid og mga event nga dili kompleto pero kamatuoran. Ang kasaysayan ang naghatag og mga butang pagkumpleto sa mga panghitabo nga wala nalatid sa Biblia nga nagtug-an og tawag ining kamatuoran. So buot ipasabot kung historical context ato ang tawag anang tan-awon, makita nato nga naay mga wala nga naa sa Biblia nga gisulti sa kasaysayan. For example, kanang buhat sa mga apostoles Kapitulo 2, versikulo 11, 15 rather. Kanang itaas sa lawak, wa man gibutang dito nga Romano Katoliko. Pero niingon ang kasaysayan na kanang mga tawhana puro na mga Romano Katoliko, dili Seventh-day Adventist. Kay ang Seventh-day Adventist gitukod lang sa mga kano sa mag-asawa nga si Ellen Goldwhite ug si James White at apil pa si Joseph Bates. Next question. Okay, daghang salamat brother Ingro Odan. Salamat imong pag-apil-apil. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.